Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kami. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan diha sa pagsinabtanay pinasubay sa balaod sa gugma. Atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagtuman nining balaod sa Ginoo sa paghigugmaay alang sa kaluwasan, pinaagis pagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto sa pagpamalit nila slots o sa pagampo alang sa kalampusan sa atong mga gibuhat dinhi sa simbahan. Nga unta hatagan usab sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga may makinaadmanon o mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Gisulti namo kini kay misalig man kami sa Dios, pinaagi kang Kristo. Wala kami igong katakos sa pag-angkon nga makahimo kami sa maong buluhaton. Ang among katakos nagikan sa Dios, kay siya ang naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan nga dili balaod nga sinulat, kundili iya sa Espiritu. Ang sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon, apan ang Espiritu naghatag og kinabuhi. Gikulit ang balaod diha sa mga papan nga bato ug midan-ag ang iyang himaya sa Dios paghatag niini. Bisan tuod nahanaw ang kasanag diha sa nawong ni Moises, sulaw ra kaayo kini nga tungod niini ang katawhan sa Israel wala makatutok kaniya. Kung ang balaod nagpahamtang sa kamatayong gihatag uban sa hilabihang kasulaw, mas masulaw pa ang iya sa Espiritu. Kung ang paghatag sa silong giubanag kasulaw, mas masulaw pa ang paghatag sa pagkamatarong. Kung itandi niini maong kasulaw, ang kasulaw kaniadto mas nahanaw na. Kay kun adunay kasulaw ni adtong milungtad lang sa makadiyot, mas masulaw pa kadtong mulungtad sa walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Balaan ang Ginoo nga
Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo nga atong Dios, og simbaha siya diha sa tumbanan sa iyang tiil, kay balaan man siya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Si Moises og si Aaron iyang mga pari, og si Samuel usa kanila nga nagasangpit sa iyang ngalan. Nagasangpit sa Ginoo ug gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Gikan sa lindog sa panganod, misulti siya kanila. Nakadungog sila sa iyang mga gimbutan og sa balaod nga iyang gihatag kanila. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud sa iluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamay bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining balaod gihulagway nga duha day ni kabuok diri sa atong unang pagbasa, na ay balaod nga naghatag og kamatayon, na asay balaod nga naghatag og kinabuhi. Nga ang gihingalan ni San Pablo, ang balaod nga naghatag og kamatayon maotong gidala ni Moises katong gisuwat sa bato
Anang gitawag natog 10 Commandments. Niya ang balaod nga nagdaog kinabuhi, mao ang balaod nga gihatag ni Kristo nga gisulat sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. Hay may ganahan ninyong tumanon ang balaod nga nagdag kamatayon o ang balaod nga nagdaog kinabuhi. Kinsay ganahan sa balaod nga nagdaog kamatayon? Nasa kamot. Awa, wagi gusto mamatay. Kinsay gusto sa balaod nga nagdag kinabuhi? Nasa kamot. Daghan mangwa mo pataas. So kadang wa maputaas, mga patyuno na mo ha. Pero si Jesus og siya pasultihon, ingon siya, wa may kalainan ang akong balaod og ang balaod ni Moises og sa mga propeta. Wa man na nako gisalikway ang balaod ni Moises og ang sa mga propeta. Ako lang gihatagan og kumplito og tinuod na kahulugan. Ang pasabot ni San Pablo, mga igsoon, sa balaod nga nagdag kamatayon kay panahon manggod ni Moises, paghatag sa Ginoo sa balaod, mautong panahona nga nag-establish ang Ginoo og iyang pinili nga katawhan aron himuong model unsaon pagpuyo dinhis kalibutan. Nya kay model man, protektahan ang ilang lawas nung kinabuhi. Ma-preserve sila ba? Motong gikuha sila gikan sa kaulipnan. Ma-preserve ang ilang lawas. So kung tanaw na to, ang balaod ni Moises nakasintro sa kaluwasan sa lawas. Lawas ba? Nya kung musupak sila, pamatyon dayon sila. Mao to ang balaod sad ni sa Ginoo ngadto ni Moises, mosong gani sila og nasod, patay gyud. Patay ba kanang pinatyanay gyud. Pag-abot ni David, patay gyud. You should conquer by killing them. Awa na siya. Nyagada sila tong ilang Ark of the Covenant para mupatay sa ilang mga kaaway kay ang among lawas among protektahan. Proteksyon ning balaura kining naas duha ka bato, proteksyon ni namo. Mautong niabot ang panahon nga nasuko na kay Ginoo nila. Kinsa tong panahon na nga nisulong sila, gada sila sa Ark of the Covenant. Hasta pahinoon ang mga nagdas Ark of the Covenant nga mga pari, nangamatay pa, nabuntog sila ba? Wa na mo epekto ang power sa Ark of the Covenant ngadto silang mga kaaway kay naglagot ng Ginoo nila, kay nagsigi naman sila supak-supak. Gigamit na lang nila ang balaod sa Ginoo katong duha ka papan to secure their bodies. Ang gipakita sa Ginoo nga nangamatay sila. Usahay ingon ana man ta. No. Ang balaod ba gamiton ra nato sa atong lawas. Kinsa man ninyo dinhi nga nagtuman sa balaod, tanang balaod nga nias atong kalibutan. Kinsa ninyo ang nagtuman aron maluwas ang kalag. Taas ang kamot. Tanawa, di ba wagin mo kalibutan ano? Kalag ang sentro mo na pag-abot na ni Kristo, ang sentro nas balaod, mauna ang kalag, dili na ang lawas. Maubitang nabitay siya sa cross, nga naman, kay ang balaod para sa kalag. Sagdain na lang ng lawas. Kanang moingon ka nga, higugmaa ang Dios, labaw sa tanan, matod pas 10 Commandments. Dili na, kuang-kuan lang. Simba-simba lang dire. Sige lang tagduko-duko dire. Nya, magsige pa tagdupa-dupas atong kamot. Di na mao. Muarigan ikag simbahan, kinahanglang kamao ka nga, mubiya sa imong sala. Ayaw nagbalik sa imong sala. Kay makamatay na sa imong kalag.
Pasabot, higugmaa ang Dios nga nagsulti, biyai ang sala. O, di ba? Sige kang simba diri, nya dipinsahan mo imong sala. Na din ay kapuslanan. Mingon din ka, total, masinabuton bitaw ng Ginoo. Muna ingos Kristo, kinsa tong maglapas bisan sa gamay kudlit sa balaod. Nya magtudlo pagid sa uban. Pareha karon na naman ay ipantudlo nga, okay ra na oy. Naglive-in mami, okay ra na, musabot ra na si Lord. Total, okay ra man na. Pagplano lang gud niya mo nga magpakasal niya mo. Nya at the moment, unsa man ka, sinner or sinless? Sinner. Nya karon at the moment, unsa may imong buhaton nang inyong kasal unya pa man sa sunod nga tuig, inyong plano, karon, na diri mo ingon, Father, blessingi mi kay manglarga mi. Nakuunsa man mo, husband and wife, dili pa Father, kanang kuan nami nag-stay together, niya kanang nanamugod mi plano Father nga magpakasal 6 months from now. Niya blessingi lang mi Father, aron maayo among lakaw. Nako unyag makras ng eroplano, iglupad karon. Kanang inyong plano nga magpakasal sa 6 months from now, makaluwas na ninyo. Nya magsigig yapon mo kuyog as husband and wife, magduog yapon mo higda, mag-sex yapon mo, makaluwas na ninyo kanang inyong plano nga 6 months from now. So unsam day buhaton pa der nako pagbuwag mo higda, pagbuwag mo higdaanan, pagbuwag mo balay, nya wala nay sex, pagbasol mo sa inyong sala nga nabuhat, dili kay ipadayo na ninyo. Nya inigabot na sa 6 months from now, pakasal dayon mo. Iniguman tipo na sad mo puyo, duog na sad mo maayo 24/7 hangtod mo mangluspad din agi na siya sala. Nganong di man mo agwanta aning ni ang 6 months, inyo man hinuong kong pablisingon aron di mo mga daot. Lawas ra gyud ba? Aron di madaot among lawas, aron maprotektahan among lawas. Brasa na magdadinig bata. Unsa may role sa simbahan nga gitudlo? Kanus aman bunyagan ang bata. Kanang bata ba nga matao kita sa simbahan Katoliko, kanus bunyagan ang bata. 1 year, 1 month, 3 months, 3 years. Inig abot sa papa nga tuas abroad, inig kadagko sa baboy. Og nanay kwarta, mo nay basihanan, dili ang basihanan as soon as possible. Inig kalagsik sa mama gikan sa pagpanganak, bunyagan dayon ang bata. Ningkaw niya po wa man diri ang papa, abroad pa man. Unya, kung kanang bataa mamatay na karong gabi makaluwas na itong abroad. Ha? Makaluwas to? Uy. Kadtong abroad inig uli, mao toy hinungdan nga mahimong anak sa Ginoo ng imong bata o ang sakramento. Ang sakramento nya imong ilangay-langay ang paghimo aning bataa nga anak sa Ginoo tungod lang atong abroad. Ana na siya. Muna bunyagan dayon ang bata as soon as possible. Uy, naamanoy mo dool na ko diri. Father, blessingi ang bata. Naku nga naman, mo travel magod mi Father, mo adto mis probinsya. Nabunyagan na ni. Wala palagi Father, kaya upa man mauli ang papa. Nya amo magong i-travel. Ang blessing para protection sa lawas sa bata. Lawas ba? Maingon ko, ayaw, di ko mo bless ana. Ang gikinahanglan ron sa bata, sakramento, dili blessing. Ihatag ang sakramento, dili blessing. Kaya ang sakramento para sa kalag, lawas o kalag. Pero ang imo rang giapas, ang lawas ra, pwede ra gyud mo mga matay diha anytime, mabangga ng inyong gisakyan pa doon sa probinsya. Oh, simbak ko pa doon, simbak ko. Hadlok ra gyud tas atong lawas. Muna ang balaod, kutob ra gyud tas lawas. Mausa na ang balaod dato dinis atong katilingban. Basta di lang ko madakpan, okay ra. Basta walay dakop,
Okay ra. Di na kayron isog atong presidente. Siyabo na sad. Karon ay gubot kayo mga pulis duga. Puol na kaayong paminaw ng siging hearing diyas mga pulis anang komite sa Senado, anang komite nila. Kapoy kay paminaw anang siging pulis sangkot sa droga. Magtudtod, dalap siging pasangil, droga. Basta dili lang ta masakpan, okay ra gyud nagbobayolita. Basta secured lang atong lawas. Pero nahibaw ba ng mga pulis o kana mga kaubans mga pulis nga mga politicians ba na sila or unsa na sila, nahibaw ba sila nga ang ilang lawas mahimong i-secured sa ilang gahom apan dili ma-secured ang ilang kalag? Nakit-a nas Ginoo tingali dili sila makonbikto diha sa korte sa tao, pero konbiktado na sila sa matas Ginoo. Kamo, nahibaw ba mo? Hasta ako pare pananglitan. May kay ko din baligyag slat, palit dayon mo. Ang uban sa disan mamalit. Sus kabuutan yung Padersiano. Masanto ginis Padersiano. Ano ba? Sure mo? Masanto ka ko? Ha? Oy. Sa inyong mata, masanto ko. Pero sa matas Ginoo, way siguro. Kay matod pas Ginoo, bisag kinsa tong magtuman o magsupak sa gamay kudlit sa balaod. Pananglitan ron din, buutan kay kustanan. Nighuman ani, iksakan ako dito sa akong kwarto. Naaday ko'y daghang gitiksan-tiksan. Sigig tanaw ng porn. Enjoy ka is porn. Patay. Muna, ang the greatest struggle sa pagtuman sa balaod when you are alone. Kanang kita na lang usa. Anha diha ang tinuod nga pagtuman sa balaod. Pananglitan ikarang usa ga drive ni signal og red. Wa gyud tawo ang palibot. Kay kaadlawong dako saman mulabang ka dili way pulis, wa tanan. Mingaw gyud kayo ni signal og red. Mulabang dili. Kung buangon ka, way tao, labang. Disgrasya ka, dili. Nga naman, wa may tao, mingaw man. Ikaramasang usa. Apan inig huna-huna nimo nga balaod ni giingnan kong stop, mo stop ko, bahalag way nagtanaw, bahalag way dakop, bahalag kan kay obedience to the law is for public safety and this is also for my soul. Kay nagtanaw ang Ginoo kung ni-violate ba kugwa ang mata nga nagtanaw nako mao ang Espiritu Santo nga matod pang San Pablo naas atong kasing-kasing. Moingon din ka, di ko ni supakon kay nagtanaw ang Espiritu Santo. Di ba? So doon na tay external nga pagtuman, doon na sa tay interior nga pagtuman. Sa atong kasing-kasing mutuman tas balaod. Nya mudagan sa nas external. Munang uban maingon sa Father, nagtuman magyug ko ana. Pero anang mag-live-in ba? Father, wa naman may mag-sex. Kay ni commit naman gyud mi nga dili na mi ana. At total sa Father, mga tiguang naman sad mi. Pero tipon lamig puyo. Di na lamig magpakasal Father kay na minyo man sad ni siya. Nako, wa naman ka mo mag-sex. Wa na Father, inigsuon na lang kining among pagtinabangay. Nako, pagbuwag lamog puyo, balhin og laing balay. Di pwede. Ayaw lang sad Father kay magtinabangay lang gud mo during the day. Nya magkuyog mo diha unsa inyong buhaton nya human buwag mong ipakita sa publiko nga nagbuwag mo puyo. Ayaw lang Father. Nako, di na tininuod imo. Kay the thought nga dili ko kasiparit niya in this situation is already a violation sa atong balaod nga nag-ingon kung wa mo'y kasal, do not stay under one roof. Roof ang gihisgutan ha? Under one roof. Basta wa mo'y kasal,
ay mogpuyo diha. Nya ato nang ipakita sa publiko. Og mauna siya ang matod pa ni Kristo kinsa tong magtuman sa balaod. Unya magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon. Dako didto sa gingharias langit. Kinsa tong magsupak bisan gamay lang kudlit sa balaod, nya magtudlo pagid sa uban nga buhatan na kay total okay ra man na. Mahimong iwit sa gingharian sa langit. Unsa may point ni Jesus ani? Ang atong kalag. Ang iyang gihisgutan, inigkamatay na ninyo pagbantay kay tuwa didtoy next judgment nga ang mata ra gyud sa Ginoo mo'y nakakita. Unya, og pananglitag nag-live-in mo. Unya, wa na mo nag-sex, pure na kunuhay kayo mo. Pero padayon mong galib-in, nahibaw ang mga tao nga wa mo'y kasal. Unsa may implication ana? Nagtudlo kas katilingban nga okay ra gyud magtipon og puyo basta di lang mo mag-sex. So nagtudlo ka sa uban sa pagbuhat og violation sa gamayng kudlit sa balaod. Mo merit ba na og salvation? Dili gyapon matod pa ni Jesus. Mao na kun atong tumanon ang balaod, tumanon gid nato nga makaluwas og lawas og kalag. Mawitan na din mo ingon ko, sunod mo sa atong asherits ha, og unsa gani sulti og sa atong pimag kay mao ni atong pamalaod sa simbahan. Ana. Nya di ka mo sunod. Nya ni simba ka. Ang imong pagsimba nindot kay ni worship kas Ginoo, pero dunay mga patakaran diring ginagmay ra gud diri ka lingkod ma'am, diri ka lingkod sir. Nya buot ka na ako. Wa ko'y buot mangitag lingkuranan, sige bigyaw-yaw da. Nya mosulti ang pari, moingon sa ka, buang ni pari ani stricto kay tanan, bisas paglingkod magyaw-yaw pa. Nya nakatuman pa ka kanas balaod sa pag-worship sa Ginoo. Ha? Hoy tubag. Sige lingi ay mong tupad. Ning na sugod karon tinud-o na natugtuman ang balaod ha. Sige na. Nasugod karon tinud-on tanan igtuman din ani nato midya-midyahon. O na sa atong tubag sa Salmo, ang sa tigingon na to, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Muhisgot gani nagbalaan, pasabot dili na lawas kung dili kalag. Kung dili balaan ang lawas, tungod na kay di balaan ang kalag. Kung balaan ang lawas, tungod kay ang kalag balaan. Doon ako no'y nangutana ni Bishop Chopilo Kamomot, ngano man ka Bishop nga magsigir man ginagduko ang imong mata, kay magduko man kuno to mag-ana ba, magbaw. Bisan gani kuno mag-istorya di man kay tumutan-aws naong mo duko man to siya, labi na gyud babae iyang kaistorya, magduko siya. Ibaw mo ngano? Tungod kay nasayod kuno siya si Bishop Chopilo Kamomot nga daghan kaayong temptation nga mosod sa iyang mata. Iya na lang minus-minusan, iduko na lang niya. Ako ra ba kusog ra ba kay kumutotok na di na kita masantos ani. Si Bishop muduko nya do na binay role sa mga sa suwan ba sa una katong mga religious ba tudluan gyud ta nga muduko. Kami mga seminarista, mga pare, hangyoon mi nga magduko, mi maglakaw kay aron di mi kakita sa mga temptations kalibutan. Buhata ra gud na ninyo mga bana ug anha gimos gawas duko lang mo, duko unya. Anha na mo mutan-aw og naong sa babae kun inyo nang asawa inyong kaatubang. Anha na mo mutan-aw amo din ni naong sa babae. Nya ug adto na gani mo muwa na gani sa inyong mata ang naong sa inyong asawa, duko yun. Ana mutan-aw lang mo kung laki. Sisingi ko na ninyo. Kapoy yun. Muduko ka ba? Ang pasabot ana nganong ni duko man ka
kay imong giprotektahan ang imong kalag. Yes, ang imong lawas igo ra na mo tan-aw. Ikaw wa man sa nako hikapa pader, wa man sa ko nakig-sex ana. Wa man ko'y gibuhat, wa sad mi relasyon. Tan-aw lang ko anang mubo niyang short, kanang iyang sayal nga nagbukad-bukad nga makita na dito sa ilawom. Tan-aw ganahan lang ko magtan-aw. Kanang iyang diri-ari nga dughan nga gamay na lang kay gitungtong, igo ra man sa kong nitan-aw. Pero huna-hunaa unsay nahitabo ka sa imong kalag, imong huna-huna ug ang imong kasing-kasing kumusta man, may pag-iduko na nimo. So ang external ug ang internal mag-uban mo na ingos Kristo, akong tagaan og saktong kahulugan ang balaod, nga ang balaod dili lang muluwas mo proteksyon sa lawas, kung dili hangtod gyud kalag. Pare anang muhisgot ko, nganong iparking man ninyo ang inyong sakyanan sa public road? Nga naa man ginang balaod nga kuhaon gidang obstruction diha sa kaning karsada. Ngano man? Tungod, nganong padayon pa mangyong parking? Tungod na kay moingon, sige, suway ninyo. Suway ninyo. Unsa man na? Hulga. Suway nyo kuha. Mingon sa ko, ngano man yung mga barangay officials or ang mga officials sa itong balaod nga nagpatuman ani, di man gyud kabadlong ani. Siya, kuyaw kay pader, kay moingon man, kita lang ta, inig eleksyon. Unsa may giprotekta na? Lawas gyapon. Hulgaon ka ba? Sige, alsa. Mayon ka mo. Kasustinir man ka mo. Lawas. Pero kana na nagparking diha, labi na yung manghulga, awa ng kalaganay, paduong nas impierno. Nga naman, wa ni mo higugmaa ang imong isig katao, pinasubay sa balaod, sa gugma. Kanang pag-ingon sa balaod nga, ayaw mo pagparking anang dahan, tungod na sa gugma nato sa atong isig katao, sa publiko. Antusi og padaplin. Ako na ako'y nakitaan din hikaron. Congratulations. Ubay-ubay na gyud. Nga sa una ako nang napanida na sila sa nagparking. Karon ni kab-kab gyud dito pangpang kilid sa ila. Gikab-kab gyud igong masod ang ilang sakyanan. Ug tuan na ron ni parking dito. Kami Edgar mo dagan tan-awa gar sa una diha nas da nagparking. Iyag yung gipanpanan og mayo si Edgar. Malangit na gito pader. Kaya naman naningkamot ba? Pero ang uban, habulan pa. Pero nasa ka ng karsada, habulan pa. Kaya murag yung ilang grahian. So nakahimuon imong grahian ang public road, ang barangay road. Sa matas Ginoo anay. Tungod lang kay way makapalag nimo, kay gamhanan ka. Sa matas Ginoo ana, impas na ka. Muna ingon Ginoo, ingon si San Pablo dire, ang Espiritu Santo maoy nagpuyo nato aron magbantay kung nagtuman batas balaod, dili na katong bato, kung dili ang Espiritu Santo. Ug ang mata sa Espiritu Santo mas hait panas ispadang duhay suwab, makasuhid na siya sa kinaladman sa atong pagkatao. Nya anha ta diha mahadlok sa mga mata nga musuhid bisan sa dili na gyud makita sa publiko. Na si Kristo hingpit nga pagtuman. Unsa may mahitabo kun motuman ta? Naa dayon ang tinuod nga kalinaw, kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Mawa gining gubat, mawa na ning mga korupsyon, mawa na ning prostitusyon, mahunong na sa ning mga AIDS, mahunong na sa ning mga lunop, mga linog, kay mawa na ng mga distraction sa atong ecology. Tungod kay ang Ginoo mulihok naman din hinato. Tungod kay pulos naman tagipuy-an sa Espiritu Santo. Nangawa naman ang mga demonyo nga nagpuyok nato, ang demonyo sa pagkamasinupakon, ang demonyo sa pagka-arugante, ang demonyo sa kamatayon. Muna'y the best solution aron mabuhi tag tinud-anay
ang pagtuman sa balaod pinasubay sa paagi ni Kristo dili tawhanon. Manindog na ta mga kusog motuman sa balaod. Mga igsoon, kalipay ang saad sa Dios ngadto kanila nga nagtuman sa balaod sa Dios non nga kapaagi sa kinasingkasing nga paagi. Busa sa kinasingkasing moingon kita, Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa ug ang mga kaobispuhan pinagi sa ilang pagpanudlo sa ilang pagkinabuhi, magdasig sa panon ug musulod sila sa kang Kristong paagi sa paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga mas hingusgan ang nabag-ong paningkamot sa ingon, ang kalinaw ug ang kalig-on makabot diha sa banay sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga minyo makasinati og kainit sa Dios nung gugma, diha sa ilang panagtiayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga idaran, madasig pinaagi sa makahupay ug mapasaligong mga pulong sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, makasudong sa mga butang nga wala pa makita, sa mga mata, ug wala pa madunggi sa mga dalunggan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Makagagahom ug mahigugmaon tunhayng amahan sa imong balaod sa gugma, dlawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Among nang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan,
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kanuy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kanuy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma magpalikay unta kanamo sa sala ug magpahamutang kanamo diha sa dalan nga magdala nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluwasan. Apan dili ni mahitabo basta mutuman tas balaod para lang sa kaluwasan sa lawas. Tumanon gid nato ang tanang balaod alang sa kaluwasan sa lawas ug sa kalag. Salamat sa mga taong nagsigtabang nato dinhi, maluwas na gid ni sila, no? Wala pa ko report sa atong update sa mga slots tungod kay holiday man atong sa tungod adlaw atong 12. So karon pa ta maka-print kanya human ato lang itingob og report ugma pohon. Pero padayon ang atong awhag ninyo nga pamalit mog slot sa atong SBF DAG. Na padyog ko'y challenge ninyo nga sa akong anniversary 19th year na hinaut unta nga moapil mo challenge nga 19 slots challenge. 9,500 na siya or 10,000 para sa mga maka-afford. Para sa dili ka-afford, dito mo sa 1 slot para sa akong ordination anniversary karong June 22. So before or on or before June 22, mamalitag at least 1 slot. Sa ato sang pag-view kanunay sa atong YouTube channel ato sa nang buhaton additional sa na siya nga financial kaning opportunity para magamit nato sa atong kaning charitable fund ang kaning atong YouTube nga Padresiano Ubod. Kana i-like na kanunay, i-view kanunay, i-share kanunay ang atong gipang-upload diha nga mga homilis. Dako nagikatabang sa lawas ug sa kalag. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.